Tick. Guys, kanang ginakaon sa chipmunks gani. Nuts, unsa ni nuts ba ni? Kasama ni siya. Katong ginakaon ni sa kuan. So nakabook man mi diri. Waiting ni. Strawberry ako. Well, thank you. Oh, grabe. Guys, grabe guys. Dili sila malugian. Doon kayo ang one scoop. Ang one scoop nila, oh, sobra. Ano? Have a scenic drive. Yeah. In 300 meters, turn left. Wow. Wow. Hi guys, good morning day sa tanan, no? Karon wow jud kayo, si super wow jud. So karon guys, padulong mi dito sa winery section dito mi maniud ni Kati. Karon nag-explain extension, na dati green, ya karon magud kay pa autumn na gid siya guys. So mga nag-change na siya og color. So mga lagas na siya, mga hapitan na siya mga lagas very soon. Cellar Boutique. Ginakaon sa chipmunks gani. Nuts, unsa ni nuts ba ni? Kasama ni siya. Katong ginakaon sa kuan. Hindi ka din punuan din. Kukay siya na tree. Nice. Nindot kaayong lugar as in, oh, diba? Lami kayo siya picturean. Nindot yung kayo siya guys as in, nindot kayo din dapita. Promise. So nakabook man mi diri. Waiting mi kung sa mga list. So nagpaabot mi diri no kadiri mi maniud. Okay, pagkahuman na mo paniud to ani ni diretso na dai lakaw. Oh guys, tanaw guys, puro grapes. Grapes na feel. Strawberry na po dito. Diri gyud napita guys. Daghan yung kaayog nagatanom og
kuan, grapes. Oh, In 1 kilometer, turn puro right onto St. Hubert's puro Road. grapes winery diri. Kay kuan, kanang siguro kay uphill man, bugnaw. So guys, kaniday heading na mi karon sa Chocolate Hills. Ay, Chocolate Hills. Chocolate Factory. Chocolate Hills, buhol lang. So, padalo na mi na Chocolate Factory You've din entered the car karon park guys. for your See? destination. Wow. Kana guys, chocolate na siya guys. Wow. Guys, namin diri sa Chocolate Factory. Daghan kay tao. Daghan kay tao. So, lisod mig pangitag parking space. Mo nang kuan. Ah, di ba? So, palit na may ice cream diri kadto. Tapos, uli na. Kay pikapon pa na mo si Leia. Oh, right there. That one. Yeah. Okay, thank you. Sige, patabok mi ninyo. But lots of fun. Hala, pila ka IUT. Rock. Palit ka guys yung pila. Hala. Sunod lang na ka na isa. Sige. Naghahatag sila of taste. Ano, if you wanna try Ah, it. pero wala si Ray. Taste test. Where? Kana ako ngayon na nila siya. I want a sample of each. Dark, white, and Na day guys, no, daghan kayo tao yun as in, pero grabe, nindot kay diri sa sunod guys, kay na ay free taste, kana siya na ay mga kuan, kung gusto ka mo tan-aw og katong giun sa paghimo ilang chocolates, na dito ka na dapita na salamin. Nya dito dapita kana sa left nimo na side dito sa tumoy dira ang ice cream na narao naghatag sila mga free taste mga chocolates na siya guys, na white chocolates kasama kaning langgam oil che. Kaning kuan kanang white chocolate mga inana, so mo ni siya ang mga kuan diri taste test nila, na ay white choco, na ay chocolate lang, o na ay katong dark chocolate. Nya kani pud siya, naapod siya sanitizer na chocolate pud siya. Yan na, chocolate na sanitizer guys. Nya kani siya vanilla na sanitizer. Chocolate vanilla ata to, sanitizer na tag $8 each. So napoy cream ana. So mo ni siya guys. Ha? Sanitizer. So free taste ni sila guys. Sa na white, na dark.
Tapos naapod yung isa. So, Oh, there it is. It's mixed already. it's mixed. So up to you whether you want just the milk chocolate, white, White or or dark. dark. Okay. Sorry. The mix of the three chocolates. Thank you. There you go. Thank you. So guys, diri mo na yung chocolate factory. So, you name it, dagang kay sila diri. Ang sample ba lamig kaayo yun lang chocolate promise. Wow. Chocolate bars. For the chocolates. So morning, 3 days sila nag-inom. The different sizes. Mega Bunny, $140. Wow. Agak sa puro chocolates gitu. Piawai shell. Wow, ano din siya? Camera oh. Atas i-coat din na siya. Pag butang anak dira. Tapos anak no. Tapos i-coat. Napa-coat dayon siya sa chocolate mo nang basa na siya. Tapos pabugnaw na siya dito. I see. Hi. Yeah. Binulag yan ako. For chocolates. Okay, so kanina guys to, morning yung mga sample nila ng mga nahimo na chocolates for Easter ni siya. May mga Easter bunny, ano siya tag $17 to siya. Tara oh, lain-lain klase ng mga bunnies, mga chocolates, diba? May carrots na po. At least kani mga bata oy, kato na kani mga bata ay kasi sila sunod-sunod sa kuha. Ambot nga no. Tapos kani nagtanaw ko sa ilang mga nasa kuan stall. Mga lumi kay guys, tag $2 each na siya. Tag $2 each. Mga chocolate lain-lain siguro yung flavor. Wala man minamalitan kaya kung among gipampalit kay ice cream ang good. So na strawberry, may berries, lain-lain siya flavor guys, mga chocolates. Ano siya? Right. What are you getting? Please come with the chocolate factory over there. Guys, are you so ready to try and grab it? Yeah, guys, look at these chocolates. I'm going to the John Rabbit. Me too. Should I get one of those? Okay, so balik ko dito kay magkuha na make ice cream.
chocolate, oh. Timing nga, oy. Kasi mo gusto Strawberry. Can you try the strawberry? Is this the only flavor you've got for strawberry? Like, oh yeah. Can you try both? Yes, thank you. Ano mo ni? Wild berry, that one. What do you like? Too sour. Strawberry na lang. One scoop, one flavor, strawberry for him. In the cup of her. Cup or cone? Cup. Cup? So, strawberry ako, Three is Well, thank you. Oh, grabe. One cup. One scoop lang niya siya, guys. Grabe. Dagang kaayo. One scoop, guys. Dagang kaayo. Oh my God, kalamit. Hello, kalami guys. One scoop lang na ha. My God, kalami. One scoop, one flavor. Tara. Guys, grabe guys. Hindi sila malugi ani. Gagun kayo ang one scoop. Ang one scoop nila, oh, sobra. Ano? Sa ato apa ni upat lima ka scoop na siguro siya. Hindi sila malugi ani. Ito. Sila ginigimo ang kat. Dami ano? Oh my God, guys. To die for. Wali kami guys. Manami diri. Nakaon na naman mong ice cream. So, unsa ni siya pareharan dito ni sulod no? Dili. Pareharan ni? Just o pareharan gid ay. Pareha lang gipilahan. Hala, kakit siyang kaka-Spaniel. Hala, ang corgi. Kakit siyang corgi. Mahal kayo ng corgi sa tuwa ba? Kapila. 35. Ano siya mahal? Kay Queen Elizabeth? Yeah, I guess so. Tara. Ano mong pwede niya? Gusto kong big dogs. Ay, oo. Si mother. Dagang kay... Ano ba kasi yung ko siya? Fluffy kaayo. Ang talk mo gusto kay big dogs. Dagang kay Miguel. So that's it guys. Thank you so much for watching. I hope you will continue support my channel. And last na ni siya mo nagid ni among ko kay pauli nami amo nang sudon si Lea dito sa Costco. So thank you guys for watching. See you next time. Bye.